Di na lang. May mga belande. Kamatay po mo kang si Dantoy Rehatagan, kamatay. Di man Kung sa may pasabot ano, abi kay itom mo ko, itom lang. Di lang ko ni. Ayaw ko tayo. What's up mga paps? So, what's up Ay, mga wakwak? It's me wakwak, again, your man dito ko scored with Papi Bars of my kuanda, you know, mga kabars na ko na. With my team. Sige, tawag na ko. So karon ay ka para lang mo tando ay. Long neck. Mas makuha mo mo ani. Yagat sa ris. Papasador sa kuan, tanduay. So karon, supposedly, Ay bulag eh. pila na ni Kawex niabot sa balay. Tabon ramang. Kani nga box, gikan ni Ma'am bulag Sa. na. Balit. Gikan ni Ma'am Sanso. Gikan ni Ma'am Sanso ning box. So, Si Ma'am Susan. nauna ni siya abot kay sa ane. Wa ko guys expect ane kay chat naman ako si Ma'am Sanso nga na siya ipadala so gi-package. So, So sa mga subscriber ni Dantoy Hana, gasugod na tong ibang subscriber Padala ka mo, padala ko. Wa dili. Wow, Wala iyang gi-vlog kay So, nakasabot pod mo. Sponsor. Dili kay at least bito kay nay masud akong vlog kay Pasko biaron. So karon mag-unbox mi So, ani. unboxing. With you. Unboxing the box. Unboxing? Unboxing the box, di ba? Wa may kabalo. Subaga. Basta na ko hintan eh. Una Basta na kay to na. kuhanin mo siya mga Kabalo clothes naman bitaw. ay ka anak, Wala. patril-trail pag yun. Wala ko kabaw kung saan ang mga saving ng mga clothes. Basta di mga medyas ning sulod ane. Ay o mag-jogging naman po ko ani. Chibubong. Gamit ang bubong. So naabot ni siya mga pila pa ka weeks, mga pila na ka weeks. So karon wa pa na ko nan baski plano na ko abrihan ako siya pagka December 25. So So, gahapon ni 26 naman supudli. ron. Supposedly gahapon niya kay kusog kay ulan, nagbilin naman ako niya ni. Wala mi nagkatapok. Wa mi nagkapatapok to hapon kay gaulan kaayo. So mo to wala Kay pa balit, cover. nabisi po siya glitson sa ila. Wala mang hatag. Isag wala me. Wala mang hatag. So og kani Ay gikan kani siya gikan ni Ma'am Sanso no. Salamat kay Ma'am Sanso. Salamat moderator. Ma'am. Active kaayo labot. active kayo mga followers nato sukad pa sa una pila na ka years no. Salamat kini Ma'am Sanso from Urigitas Isag wala ilabot. sa Mindanao no. Thank you, ma'am. So mga basta mga clothes ni so kani klaro kay mga clothes po gikan po ni Joel from Manila. So kani siya nga item. Order naman ko nagbago. Ha? So kani nga di ba? Di man po nakuha ang go kay Thank you. Guwapo. Aman siguro. Halin ko na ni mo ka mo mo. Dili mo ko ni Aquara. So kani siya for the group ni siya. Dili ni Aquara no. Kani gikan ni siya ni Joel Canillas no. Salamat kay Sir Joel from Manila siya. Libre na. Karon ako nang i-unbox kay murag karaan wa ko kabalo ba. Unbox kani kay unbox man kana unwrap man na unwrap. Kay girap ra man. Dayon. Lagakurog ay skirt. Na, bilang sa pikas. Lo pa. Dili. Dara oh matay ka. Oo. Nangita man ka Mo ra gyapon ako hindi na ni kuan oh. Tawo di ka ba karon pa kakawag ilbis eh. Gali ang action murag boy karon ba? Kabalo na isindir hala. Labi ko ulol ka. Dili ako man doon. Kani man ko yung ani nga Kasi kartaw. Joel Canillas, isindir, bugo. Ikaw pa ka nakapag-ilbis eh? Pamatay ka. Dahil mo ko na ko door to door mo ko dito sa abri yung mama. Di ka, bisa pag door to door, wala isindir. Kay basis Isa pa man lang anon? basis pa lamang og kuan ba mga suit ani panos na nga. Panos na na. May na kailangan mo. Ay, Oy, mga lips. face mask na dai ni. Wa na may COVID in secure. Nako bepe na ko kaso COVID na. Salamat kay sir no. Nagibutang ang bining ngalan di ay. Para ko atulok ka bok inyo tagsa-tag sa mo halaluyan ninyo. Di na lang, Sa. may mga belande. Kamatay po mo kang si Dantoy Rehatagan, kamatay. Dili, o may nakingalan ani sa ato pa. Ako may special kay ninyo. O gibutang ang ngalan tulog pa ka buok. Sa ato pa ang nagplong COVID ani bayot. Hoy, dili, ako mo nagplong COVID. Ako pila na ibo sa Ginapa. Paano yung bayot? Mali ko lang. Hoy, bubong! Ani ba? So karon, di man may ko ni bubong So karon, nagagisa man eh. So salamat mo nagi customize po din eh, printed po din na printed nga kanang envelope ko na. Salamat kaayo. Hoy, Parehas sa imo Amir oh. Mer. Safe. Di ko na baloy eh. Kita sa laman ta ani kay papasig dagat. Kanang gray ako. Wala. May ibo ngalan. Wala. Ay, si, Nakatiting. kung sa may buti pa sa butani si Dantoy ra. Ayaw pala tarungan ang kamera me. Ay, palayo na doon lagan eh. Ay pala ko ngalan ako dantoy oh. Ala, hindi pa kuha kay wa ingal. Mo ako may special raman ako ah. Tulog ako. Wala na.
Bahani hoy. Wala. Ay saan gani siguro? Dara. Ay sa din ninyo ha, naningalan. Ya, Dara, arad dai. ya. Ara na tanan datay. Maawan mo ikaw rin pag-awol bang sa. Budagan man day ne. Naingalan oh. Ako tayo binti pag-awol. Oh, kang Agustin Titing. Bahala wrong spelling pero thank you. Ako ana lagyan. Na. Tili usa ka mo. Sa ato pa, Titing di special kay ani kay daghan kaayo hoy. Bo. Mura og iya. Agoy. Dara bitaw wala bitaw ngalan ako riyo. Bulbul, kang Angbo. Kang Angbo ne, nay kang isa man eh. Kana ko ra. Ano ba yao? Saan yan eh? Salamat kay Sir Rosa. Alisan di ba? Mas, wala di namin makubid ane. Alisan di ba? Kay isa katilyo. Di namin makubid ane. Isa ba? So ka nagig para kang tilyo. So of course, painted po na salamat kay Sir. Painted. Na among gutom. Pagkada kang face mask ani di ay. Moy Tawsa man bulbungol. di ay ni. Moy Buya. Unsa man na? Buya kuha man ito yung gipangkuan di ay. Wala. Ikaw mo'y Buyak siya bo. Kang para ni Gating siya, bo. kang Pretty Boy Elmer. Yaway. Para kang Elmer. Berna, kandukyo na. Thank you. Thank you kayo. Ne, isa ni mga uban ako siguro yung mga kuan ani. Imo na natanan? Wol. Ilaha to. Wala ko mas ginay isong utron. Kanira ko ang nga lang. Igang ginawa na pero salamat. Espero salamat kay Sir. Puti pa gyud. Ito mo Pron manig Kung sabi bugaw. pasabot ali abi kay itom mo ko itom lang. Di na ko ni. Ayun po tamayo. Nay mas na bong. Ay tube mas. So na episode katuban tagay hato mo tagsa-tagsa. Ay sigo akay nako. Salamat Paps. Sigo kayo. Neng. Ikat ra bitaw ninyo kay. Ma'am Sanso. Pang suot. Murag lami man di pamati nang natay madawat bitaw kana bitong padaan ta lami sa pamati. Murag Nanganad man kag pangdawat di ka balo mga hatag ni mga kauban. Di mo ta score. So kamo. So nga nakalado padala pud laman mo lami man sa pamati dai. Nanganda. Nanti ha, tinuod. Nanganda. Ikan ni Ma'am Susana Bertodes, Aguni Aguinaldo, Ma'am Bertodes. Transfer ng video po Oro Kita City. Salamat kay Ma'am. Active na to moderator niya so special Uy, nakapabibubong oh. Kung mati mo. Ay, video may. Pero nga pagkuha ba ka na klaro kay tanan. Lagi. Eh sa po nang wala pud sila nando. Lisod bulay kay ko. Mo na anak ako ay kabaskan anak. Wait, kasi video may. Alakon. Giapil oh. Di mo kagpik mo. Kuha ni bubong. Inaya siguro. Gawat pala kita pa kasi nag-vote. Inaya ng kutsilyo. Yapili mo sa nina. Sina kol, giapil kol. Nakaingon man ko upuan ka. Sa daan, Ay kamatay. Di pa na yo. Apa isa oy? Nay ane? Kay Elmer ka. Elmer. So kani para ako para kang Elmer. Thank you. Para Thank you ma'am. Small Albert. man. Ikat niya ninyo kay. Sige na kay Para kang Albert na di ay. Hatag mami. Salamat kay Ma'am Sanso. Yato ko amo may. Kang Wolwol. Di ko na ginuugrin makaingon ng security. Ay white. Kang tipin sa auto pa. Eh, brightness man. Wala. Danon Si Ranji kay wala. Kang titing. Ranji. Tanawa oh. Nang Sila. meron tag. Padalan sila Kang buya. Wala kami yakin ka buyat blow. Kang Ranji. Thank you kayo, thank you. Thank you. Pero si Ranji. Pen, tipen. Kang Papi Boy. Hala bayot. Asa ko ah. Link man po siya ang kutes niya. Ngayon na ni color. Dara siya ako ah. Yes, linta kasi ang color. Emoji ah, Ranji. Linta kasi ang color. Yes. Brown. Eh, Where's the color boy? Where's the color? Panguli na mo. Di man puti Ito kamay nakuha. tabi. Dapen mo. Hindi ka mo iga. Kang Bubong. Na, nila ta Ayaw na yung green bomb. friend. Mayroon pong siran si Bomb. Alpona pang drive po mo to. Kang Ayaw ng green bomb. Kang Mayong. As Mayong. O
para kang tigyo. Ikagis ng bungo. So wala na no. Salamat kayo sa t-shirt din. Tagam! Tulo! So mga fan niya si Kurt. Ma'am, salamat kayo ma'am. Ako sa name puso. Pops Joel, salamat! Ma'am, salamat kay Ma'am Sanso, Ma'am Joel Canidi. Ma'am Joel. Sir Joel Candidias, no? Salamat kasi inyong t-shirt kay Hatag, no? O sa mga face mask din, no? Kawul, Oh, mo sa yung t-shirt bungag. ni Sir Joel din, no? So, kamo din ha. Kawul, Kami mo makita yung natin na wa tayo gipagawas kwarta ba? Ano sa natin wa tayo gipagawas kwarta? Wala po tayo kwarta. Kung sa'yo pagawas. Lagi mo nang mapagawas lagi kwarta lagi. Ang grade. Para salamat kayo so karon. Lagi sa ni kawulwul ni. Kana imong gibong kagya kawul. Mayong lagi hoy ka mayong. Ako ma'am. Datoy, uniform. Halal. Pero nakapaprinta lagi kag kuan. Banda na naghihatag ng Pops Joel. Banda na inyo ha? Adi dito face mask. Bali man natin, Pen. Kol, Bali. huwag na dapit invitation, mga pista-pista, kanay manggirayon. Ikaw ray receiver. Dili kay. Nakita ko kudaan na ganyan nga na nya mawala ka kay kamo na mga kumakaw ba mga hikawan. Ay kawan mga kuan. Ang kawatan. To dili kawatan. Mga kubian og kamot. Thank you kayo. Ma'am Sansog, Pops Joey. Hoy, wa may pasalamat mo sa obra mo. Kunyara, ikat sa libig, kalay na. Kong, ipasuutanan mo. Asa man gid ni para bain eh. Ay naman kana, kay mo itaas. Kan, may ugbal eh. Ano bitaw? A95. Kan di mo ilungan oh. Dili lagi kato. Sakto man to. Kanagay ka na. Yang logo si Corbine so balik ka diya pod. Muna sakto. Sakto diya. Gani oh. Patawa me. Mata to sa nong tilyo. Patawa is nong. Ako giday oh. Kana. A95 mask. Oh. Unsa? Brum brum. Sa squad? N. Thank you kayo, Ma'am Sansog. Sir Joel Canelias. Thank you kayo. Abi nakakuan sila. Bandana. Ako kay banda puro Christmas. Tulo ka buo. Ma'am, salamat sigo kay ma'am oh. Og Pops Joel, salamat po kayo Pops. Ma'am, salamat kay ma'am. Titing kayo. Kay dagat na sa kayo. Kita rin, parehas may. Thank you kay Ma'am Sansog. Joel. Thank you kayo. May square na may pariya. Lain na kaya lang. Sana kay hinatag. Murag ko na. Kay Murag mamasahero. Pero angayan man po si Dantoy. Angayan man. Angayan.